nga ilang ito gawang atong kabuntagon. Kinahanglan nga lingawon kita nining ipantog nila kasala pakyaraw. Sundalo. Patay! Nasaksihan mo, Jesus, kung aduna kay gahom sa pagbuhi sa mga patay. Ako, si Haring Herodes, aduna'y gahom sa pagpatay ni bisan kinsa. Sige, buhi ating patay. Buhi. Dili niya mahimo ang imong gipangayo, Haring Herodes. Wa man gani niya nahimong bino ang tubig. Pagpabuhi, makaha sa patay. Tinuod ka na, Haring Herodes! Unsa pa may ang imong gipabot? Siluti siya! Siluti siya sa iyang kamatayon! Hello! Hello! Hilom ka mo! Haring magkakating tawanan. Sige! Atake ninyo ka Roma! Sige! Hindi ka nag-Roma! Ang karon! Yupoy ang inyong hari! Yupoy ang inyong hari! Yupoy! Ano nyo kinitawhan na? Nga to balik ang Gobernador Poncio Pilato. Kaya dili ako mo yatak sa tinugihanan ni Tiberio Oxesade ni Napita. Tara! Yes. Usa may makuha ta sa paghukom natong tawhana. Usa pa ang iyang agaw nga si Juan Bautista may nakasama na to. Pinoon usap. Apan dili gyud ako malikayan nga mubukal gyud ang akong dugo nga magsun-ong nga atong tawhana. Tungod kay nakahinumdum ako sa iyang agaw nga si Juan Bautista. Ang tubig na imong bino! Ay, sandalo! Nabuhi! Nabuhi ang sandalo! Yes. Herodes! Pero Dios, Masakit din na itabukan ako! pinilagtot! Pangabok! Nagsasabat-sabat! Herodes, tama! Tama! Sakit sa pagkalawasan! Nagsugod na ang buhing Kalbaryo. Si former Cebu City Mayor Michael Ramang aron sa pagtanaw sa pasudayag sa buhing Kalbaryo. Ang hihalang dihapon ka mo. Sa mo, naulang dihapon hinugdan.
Nganong gibalik ninyo kining tawana? Dinhi ka na ko. Dili mo kung si Haring Herodes kaniya. Kay ikaw kuno ang tinugyanan ni Tiberio dinhing napita. Mahal nga gobernador Poncio Pilato. Dili mo kung yari ni Herodes kaniya. Kay magriso siya sa pagtino. Sa nga disangat ninyo bato kaniya. Gobernador Pilato, sa tayo ka na tawhanaw ka ngay pagkahuman. Kung ikaw may katumudyana. Kay dili mangayod ka mo matutang. Kay dili masilutan kinitawana. Pahanungtan ko ang inyong pangayon. O ginahuton ko na matapos na pinigagubot. Pabuhian ko siya. Pagkahuban, pagkabuhian. Poncho, ikaw nakahibaw mo po siya isa. Nanumpa ka ka na ko, Poncho. Nanumpa ka. Ang pagpabunal kaniya, Claudia. Huwag magkahulugan sa iyang kamatayon. Sige mga sundao, bunali siya.